Mga kasyaw na po kuharing kuhan, grupo secure biners. Kaya kung gianay kini sila og personal kaning adlaw kay Mga ato bagyo. pista man sa amua. Unang akong gianay sila, na silang kuno, silang grupo secure daw sila. Kiting na din sila kahigda sa blay moy. Ako mo pa'y paghimuta na ako. Kaya sa'yo mong kuhadtong si Wolves Talingteng kay ga-upload niya. Nahutdan man punoong ko glod di. Manawag na po ko og gapalod. Pastilan. Tiwas na po. Dito ka pabot-pabot po ko. Mga hindi tsukani kay kung patuon ako na sila unya dito. Kaon nga turun sa ay. Dula og email sila. Mga kasyaw. Si Titing. Titing suway ligo. Huwag ako, busy kaya ni kanunay. Si Moy Moy. Hindi yung silutuon na rin ng gakuan maglamas. Magkapista dagway po ni. Darahari na among dito. Sula nagkasag. Og si Bro Rene. Oh. Naibuntag yaw. Ikaw magiling katalikod yaw. Babae na eh. Wala Anay? babae ni kalikod. Sa yung ga-upload ko ito. Umusog kayong tabang utad. Wala kayo may mga bata-bata. Manager mo dito. Wala ni tabang. Paturo ba? Ga-upload ko sa iyo atong siwol. Hutdan kong lord. Ay. Nanawag ko atong loader. Kung kayo mong katubang ikapista. Paabot-paabot naman ko ato. Mga ito nung takuan itong liyo sa police station. Kay kuan man, ganing. Ito may paludanan hata. Kung palud ko naman kung ta. Kung ngayon sa police station. Ato sa Smile Talingteng na pe? Oh, hata mo kumaga. Kuanan? Tiga pala natin so kay signal nga Hata naro. mo nga ugapon hata. Dili ko ugapon. No? Ay, gahapon. Ya, tura ko hata upload. Namatos Ito yung gahapon ko. Isa man. Dito sa mga barkada dito sa Kandaan ay. So sa may kuan asa man yung mamoy Kakauran? bike karon. Ay, wala. Lagay. Ni ikaw, hindi sa malain. So dito sa mga si kuan si Ilmer naman katoy igsuon dito Ano pa kuan. dito? Mo lagi mo ato. Katong kaluha. Hmm. Extra. Marag mo na, lagay. Mo yun? Mga karon nani anak ko sila sayo sa buntag. Mayong. Itlog. O si Mayong. Nalutog itlog si Mayong. Kung mo ang itlog yun. Sesura na to na yung. Tulong sayo ka ini. Gagawin? Ka-vlog na kuan eh. Okay. Nahutdan na mga content. Yung naging late so ko dalang. Dalang pang hindi ta kinahutdan kong content. Vlog mo nga man Puro sila. collaboration mo na ako ang Muna man iguliron. Pagkabot ato na mo sila. Anak ko niyo. Ano magkasiyaw. Dara na ano ko no. Asay. Na. At nga pang nanay. Asa rabit sa inyo ato sir. gadungaw rin na tindahan na purok at bang agiran mo na. Wala laing salak ito. Puyo Marvin. Tagulok. Kaya magakuan pa mo. Magatiping pa mo mo. Tiping pa ni sa Tiping sa mo. Sa mo. Kuan. Yun nga din lang. Nara mo ko dito. Maghalat ay, mo ko niya. mga tubig yun, Meg. Yan, himini mo na. Yan, hindi ko pa naman kuhan eh. Yung mo rin sa akto mo pa, magpakaon dapat. Kuan. Arion, yudaan, bagkadabalay. Ato mga ito kayo mga onan. Ano, may probinsya siguro? Yun na naman. Basta pista. Amo man yung ato ang kuhan re. Bakit ang binagyan? Namiyak nga ito sinuba ni mo itong vlog ni mo, sir? Inila man yung kuhan. Ito ang probinsya nga magpista. Ikulyukan ginataman sa mga na. Bisan pa ma, Oh. kadlawon. Butang! Para kita pwede kong hapon. Ibog-ibog rin naman tao. Huwag mong kuilaing kuhan. Ika-upload. Namigay sinumo ko, may lamig yate ni sinumo ba gito? Asa naman inig ko anay? Mga ka na siya, nananangkaway sinuba. Anong mga pista? Anong mga bangkuan? Inspirasyon mo ng sinugba ka ng pag-ihaw. Mga lang, ang gusto ng Kung malamig ng sinugba, mas lamig ng itlog luto ni Mayaw. Oh my God. Si Papi Words, asa mo ron? Wala mo higa dito eh. Ha, ni sayo kay sila ganing. Ay uli siya kay mamahin itong tanda Mali. eh. Mo man na iyahang Nagawala to ni mga ato raw. Ay, Wala. tingnan kita ato raw. wala hindi tsukwan eh. Kay ako una umase naman ko ani og may namag na itawon dito. Sayo?
Dokyo sa'yo, kaya si Dokyo Di na mabangbang. Oh my God. Ay na. Bisa may kauban yung uli ni Kwan, words. Si Kwan. Yung gabi. Yung gabi, si Buya. Ang galing mo tanan. Ang wala gabi kasi Kwan ra. Yung TikTok mo gabi, wala. Ako, ka-TikTok. Yeah. Yeah. Kanta-kanta, to. Alcantara nga. Wala ko lang sayaw, sir. Mate makululaw kang ako ang Kwan. Ako ang moves ba. So mo ikaw na karon itiyan, daga na bitani sir. Sino yung Kwan ay may tayo na eh. May ne bisagasan na ibutang nga Kwan. Gusto kung sa nga field ani nga Kwan, masayaw, makanta. Matatay. Ang ito ay nga si starring sa TikTok niya. Asam to si Muimay. Naran din. Tako na. Na, kagiron. Ay, kagid. May kasi may ano namin kita ang giro. So, tinapa na po na. Sinapa. Sa dinas. Sinapa. Ay, sa gulan, ana. Okay na hana. Limpyo na. Okay. Nauntaron sir. Nga sila. Dili ko muna sa blawa. Ayaw yung kaon sir. Kay puli ng Why, itlog ka kumangapon anang gabi, Kwan. Anang, ay puli ng Sumunda. itlog anang Kwan, baboy. Kaya magahikay dito ng magatubang ka ng karne. Layan na ginaman og Naay. ako yung mamista. Pero mamoy magapista mo. Wala. Wala. Bisag kinsa. Sinana. Ka. Pero kami, Utang ikaw kalamong kayo. dili ni. Mawala dek mong ganahan to. Kwan. Dahil kung mga gupuha. Yung sa? Mag-usap mo mga grupo ha? Dahil- Grupo sa Secure Biners Mag? Diet na may. Kwan. Mga fresh na mong kanon, di namin ang mga tamo ko eh. Ito ba? Pareha sa mga kuhan. Vegetarian na meron, vegetarian di namin ang mga karne kami kay awon. Dito mo og dagat around. Wala, niya Abi ko. gabi na may gamay ko ang kasaghana o. Gamay ra ka. Oh. Gamay ra kay lagi sir matay. May kinakakuha mi sa luwake ato lang mi dumalaay na nga on. Di ba na? Ang kasag? Ano? Bas og tubig. Basong tubig. Pila di ka mo? Hindi ko niya ni sir ma. Kuan tuwa na ane, buhi ka ani ne. Gabi na yaw, inyong kuha niyo? Ganyan buntag. Gapo niyo? Tay lang mas pong hurotong lamas. Ha? Dagan gani mo ko. Oh. Dito din sila dagat gabi eh. BE. Lambay oh. Nagkasag na mo dagan kaayo pero indeng na nga on hatong street food. Oh, di okay kayo. Nagpangasag. Tula lang niyo. Wala na patumpik-tumpik pa bomba karakara. Luto na po. Si hi. Hi mga kuan. Kami kirumbo na mahagi kang gilayon. Hi ka pa probinsya siya. Pista taro. Mista. Okay na, ako na nagluto. Ang taron sir. Busog ko. Pasok tayo ito na. Busing namin, busy. Bisi. Busy sa? Basta busing na bisi. Busing Kainit. namin. Kainit si busing. Pero kinainitan na kayo. Ano kasi ako? Kinainitan na kayo ng kuwan. Adlaw. Kami silaw sa sayo sa kamuntagan. Dami ang tupper, white sauce. Pizza. Pizza. Ano na? Pizza. Oh, pizza? Pizza 2, pizza 3. Pizza. Buknoy po. Buknoy. Buknoy. Dako lagi na imong di na nakaldirin wala buknoy. Italaklob lagi na og kuan. Kami kahapon, sir. Gamak niya itong buknoy. Bago. Yang pusil-pusil natumban ganyan itong una. Magdabok to, makagpalit ng bagong pusil-pusil sa ilahang kuan. Gubak nila. Ngung kono, ngung dragon. Ukra ni kuha. Nailat, may ipukato, sir. Lantaw na ako na naghapa mo mo ng kakugnan. Kano ba ko? Kita ka? Iga abot. Asa man? Bagong buknoy? Buknoy lagi si kuan man si dupuyak sa may kuan mo.
Si Kuan, akong muknoy katong si ang akong partes bubong og si Tipid katong na isa ka maestra po ni apel. Katong sa iyang manukan. Oh, Mo to. Bagong gatukod daw. Mama nakapil mo to siya daw. Ay dito mo gakuan. Taingan ko ba? Bismak ko farm. Dara oy manggip. Kuan. Oh, sayo ko na po daw. Ulahin na nako. Ulahin na. Ina sel. Huh? Ina. Dok. Dok yo. Naulahi ka jod. Naunan gag abotan eh. Invitation. Kung diyan kay pista maro. May sakto. Nay Kung ka diyan mo ani house to house galing tayong gustong. Napiton ta. Ay pa muna nga ne kay adto niya ang tabinag sa kadabalay nato. Dapat napiton. Bot mo katong-tong. Ay sa kay diyan So, what's up mga kasiyaw? Mabay pag-abot na ako kay nadugay ko kay na gadaw-daw tong motor. Sa iya, sir ka order na siguro ka. Salamat siya. Yung maabot na. Ingabot na. Sigaran. Abot na ka. Siya unang may abot. Ako na po. Pero naunahan kay Koron, milagro kayo, matibiliban ako. Dili ka apod ko ato. Dok. Kuan din dito naman ako to sinabi. Barrio Hall. Tuo man yung Barrio Hall. Pag abot dito sa simbahan, ang simbahan na diha, dahil na ibalay dahil igago sa mga asawa, na igadungaw nga dalakit ng gamay, igadungaw gito kayo. Anak, kaagi man ng kilid sa kalsada. Wala yung dalakit hari sa wala. Sa kuan. Panabi dyan pun kayo. Wala mo gluto gabi dagan kaayo. Squared. Luto ni mo may. Ikaw gi akong usang nga giane. Ay, maman to. Ikaw may kuan. Ikaw may gadala jud aning grupo ka. Ngayon ba? Bisag unsang orasa. Ha? Squared, bisag unsang orasa ra mo niya kay magatiting paman mo. Squad, isumbi kay balibara na squad. Nya po Asa magdahato sa likuan? Aw sa Sa kuan? liluan. Sa liluan. Puta sa kailmer. Sa ka-Elmer sa tuo. Unahan og gamay to atong simbahan. Sa wala amo squad, wala laing ga po yung salak kadto squad, di na asa ka. Marvin salak ninyo dito. Salamat kayo. Motor mi ay baya. Kami magpasalamat siguro ani ko. Henry Chora po kuha ni kay gapon ga-upload ko nga anak ko ng talingting. Pero suga kayo. Ito 10 minutes ra. Suga ayo. Mura na kuha ninyo tanan. Kung karon mga kasyaw, mo inda ko ani ako ang kuan. Ako ang video na po nila collaboration. Ug katong wala pa ka-subscribe sa kung channel, subscribe sa channel si Aw. Hit the notification bell, bell all para updated mo sa mga kaming videos. Daghang salamat. Salamat. Og Malditong Squad, please subscribe.